Pure ka afam ready mo magdili pure mapakiplano ng puyo lay nasod ngano ni abot man ka diri sa Philippines. Do tag spelling Philippines karon ba ko ani spelling ah. Pure anig daggoy. Sharo. Asa man ka napita dai kapag kiton ti kag pure saman. Pure jugo, pure German Shepherd gani. Kung dili ta ko pure di ko ingunani ka puti. Say mo pink kung mainitan pero pure gyud. Nya kung napakoy plano ng puyog lain nasod, di na kanindo ta sa Pilipinas. Na tanan diri ang mga lami nga pagkaon na diri sa Philippines. Mga gwapa nga mga babae na ara sa diri sa Philippines. Ang mga kakuya, mga choy na ako nga mga brad na ara diri sa Philippines. Nga mo ato pa maglain nasod, lisod-lisod pa ko sa ginabuhi dito nga musugod na sa gusuno, di ba? Ara rin ako diri mga brad. Ano ni abot man ko sa Philippines? Tungod na sa akong stepmother. So, salamat jud ko sa akong stepmama na, no? Kay pagbata pa nako gi-adopted ko niya, no? Akong papa, kami sa akong papa luoy kay mi. Kay nabuwagan man siya sa sa akong tinuod nga mama, biological. Yan na din akong stepmom nga ari na tas Philippines, ari na tumusugod og kanang family life ba. Kay mas nindot man gyud. Pag ari diri sa akong papa ganahan sad kay siya kay lahi ba yung upbringing sa mga Pilipino ba family oriented kayo niya mao sad na ginahan sa akong papa. Importante humble dili hambog.